Hi everyone! Welcome to my channel! Guys, for this video, ituturo ko sa inyo kung ano talaga yung mga requirements para sa mga LSI, yung mga gustong umuwi sa kanilang probinsya. Kasi ang dami talagang nagtatanong sa akin, guys, kung ano talaga yung mga requirements, paano makakuha, paano makauwi sa kanila. And guys, this is for my own experience and ito yung mga documents na papakita ko sa inyo kung paano kukunin and kung ano yung mga processing niya para mas madali sa inyo, guys, kung kukuha kayo ng mga requirements niyo pawis sa inyo. So, see you guys! Okay, so ang una ni mong himuon, pagkuha ni mo o requirements para pauli, planning the date kung kanis aka mo pauli. So, depende ni mo kung unsa imuhang sakyan para pauli. Nakaplano na ka, kanis aka mo pauli, scheduled na yung date. At ito nakasanggay ninyo kung asa ka ng stranded. Kuha ka dito o locally stranded individual or kita stranded dito and the work lang ka. Wala siya A4, muna siya giingon na authorized person outside residence. Meaning, authorized ka dito nga mo work, duha mo muna siya kaklase, LSI or A4. So, kung LSI ka, na-stranded ka dito, wala ka kauli for how many months, ikal sa parang lockdown. Ang una ni himuon, pag naka-schedule na tong flight ni mo or pagsakay ni mo sa barko pauli, at ito nakadayon sa inyong hang barangay, sa barangay hall ninyo, o mukha dayon ka o certification, parihaani o. No? So, certification sa barangay na nagpamatuod niya, locally stranded ka dito, and nagpamatuod po niya, dili ka person under monitoring and di, wala ka na belong sa mga cases nga na-appeal sa ilahang quarantine, no? So, muna siya imuhang kuhaon para pagpamatuod na certified ka dito sa ilahang lugar nga dito ka na stranded. So, muna siya first ni mga kuhaon. First ni mga i-schedule is kanang imuhang date pagpauli. So, date ni mo pagpauli, mag-book ka o ticket sa airplane or sa barko. Then second is mo na siya, mauto ka sa barangay ninyo na asa ka na stranded, asa ka nagtrabaho, mauto ka, mangayo ka og certification sa barangay. Parehas ani. Kuha na na nimo, gitagaan na ka. Next ni mo nga adto, number 3 is mauto ka sa City Health Office sa inyoha nga city or sa inyong nga municipal. Sa Municipal Health Office or sa City Health Office, mangayo ka dito og medical certificate. Ang medical certificate, guys, dili na siya pwede nga adto ka mo kuha sa mga private na mga health center. Dapat adto jud ka mo kuha sa inyong City Health Office. Kay muna siya gibasihan para ma-monitor nila tanan ang mga out sa ilahang municipality or sa ilang city. Kung kanila tagaan o medical certificate, pag wala kay certification, ikan sa inyong hanga barangay kung asa ka na stranded. Meaning, ang dalo nimo para requirements magkuha ka medical certificate is katong imuhang certification gikan sa barangay. Makuha ka o medical certificate tinahanglan nga 14 days before sa imuhang flight or sa imuhang paglarga kay ma-expire na siya 14 days before. So meaning magpabuka o flight or anang kanus aka mo pauli magpabuka is 14 days before para ang imo mga requirements dili siya ma-expire kay expiry date. And next na pud nimo nga kuhaon pag gitagaan na ka sa City Health Office of Medical Certificate. Moadto na pud ka sa police station. Okay. Next nimo nga kuhaon sa police station is authority to travel parehas ani. So imong ana siya og itsura. So authority to travel mo na siya gikan sa COVID shield or sa PNP sa IEDF. Adto ka dito, dili po kanila tagaan kung wala kay medical certificate, certification gikan sa barangay. Letter of coordination gikan sa inyong municipality or gikan sa inyong probinsya. So, asa man ka mo kontak ana? Okay, next, nimong himuon is contact nimo ang inyong tourism office sa inyong municipality or mangita ka og tawo dito sa inyong ha or imong mga relatives imong paadtuon dito sa inyong municipalities sa inyong municipal hall
dito ni mo papangayoon of letter of coordination para pagaan ka sa police of authority to travel. Before pa di ay kamo adto sa police, ang imuha da ang dala is letter of coordination na dayon medical certificate of certification gikan sa barangay na imuhang di puyan na akarun dira nga na-stranded. So, meaning, pagdira ka, pagkuha nimo, tanawo na sa pulis nga nanakay coordination gikan dito sa inuhang barangay nga mudawat sila nimo pagpauli. Okay, so after ana, kumpleto na imong requirements, imo na tong fill upan ang letter of coordination daan. Imo isend sa mudawat nimo sa inuhang yun nga lugar, imo isend nila dito ang letter of coordination, ang tanan-tanan ng mga papers, ang certification, ang medical certificate o ang travel authority. Okay. Pag nadawat na sa inyong lugar, tagaan na kadayo nila o certificate of coordination. Ang certificate of coordination, ihatag na nila pag nakumpleto na dito na ng mga requirements. No? Tapos ready na ka, tapos naka-schedule na tanan ng imong handling. Ang sa authority of travel, naka-state jud dito nga unsang adlaw imong flight. For example, na-cancel imong flight. No, for example, sa November 13 imong flight. Tapos na-cancel, nag-text ang airplane or ang barko nga walay biyahe. So extend na pod pa rin po. So meaning ang imuhang private authority, dili na to nimo siya magamit. Kay lain na po to siya ang date dito. Kay November 13 ang naka-date dito. So meaning dapat i-change na po to nimo, mukuha na po ka og laing travel authority. So process na po ka balik. Dayon tan-awon nimo imong mga requirements nga base sa next nimo nga booking, nag 14 days na siya. Kay kung nag 14 days na siya, balik jud ka process tanan sa imong mga requirements. Tapos di ay nga pasahan ka sa certificate of coordination. Mutawag na nimo ang municipality nga taga imuha, mutan-on ka kung unsa imong address, kung taga-asa jud ka, tapos kano sa imong flight. Tapos pangayon po na nilang imuhang ticket or ang imuhang kuan sa barko. Schedule na po nimo sa flight, tawagan na po kanila kung madayon magikag pa. Dayon, pag naabot na ka sa inyuhang nga lugar or sa airport, pagkuan mo, nanapoy mo, sugat mo nga taga inyuhang nga municipality nga sa lakyan. Sugaton ra ka dito, tapos ayaw kabala ka kay ang swab test or ang rapid test, free lang na pag-abot dito sa inyuhang airport. Tapos, kuhaon ra mo sa salakyan sa inyong municipality dito, tagbuon ra mo. Tapos, idiretso na mo dayon sa quarantine facility ninyo for 14 days na quarantine. Dili mo kadiretso yun sa inyong balay pagpauli. So, 14 days quarantine yun pag-abot dire. So, depende po sa uban nga lugar, kaya dire sa Mabinay, dire sa Atua. Kuan man jud ni 14 days jud. So kung adto ka sa uban pong mga lugar, ilain po din ang patakaran dito. Ang ilang patakaran, pag 3 days ka na quarantine, tapos niguha ng imong result nga negative ka, papauliun na kanina. So ilain po ilahang style dito. Dire sa Atua jud, 14 days jud ni siya. So para sa mga taga Mabinay jud, i-contact ninyo si Maria Rosario Ferrer Okay, kasi na ang municipal administrator dire sa Mabinay. O si Sir Gary Caceres, no, siya na ang sa municipality lang i-contact diretso para makapamangutanan mo nila kung unsa jud ang mga requirements. Manghinaot ko, nakatubag ko sa inyohang mga questions sa tanan nga mga nagkinahanglan ng mga requirements ng utana, no? As per my experience, so mauni siya. So dapat kung locally stranded ka, asa ka nga lugar sa Luzon or sa asa ka nga lugar dire sa Atua ba, no? Behind ka. So mauni siya ang mga requirements. So may mga question pa mo, feel free to contact me. Then, message lang dali sa page. Pwede po nga mag
subscribe po mo sa akong YouTube channel. Pwede po nga i-message lang po ninyo. Then pakishare na lang po sa video mga friends, relatives na gusto mo pauli sa ato. Salamat sa pag-support guys sa akong YouTube channel. Busan ka sa page, like, and share, and follow. Thank you! Bye-bye!